Maayong gabi sa ato nga mga higala o mga kaigsunan dinhi sa Kapupudan sa Mindanao o sa ato usab nga mga higala o mga kaigsunan diha sa Visayas o bisan pa ang ato nga mga kaigsunan diha sa Luzon and including the international community nga karon nagaduyog kanato sa pagsugod sa ato nga My Journey with God sulod sa 40 ka mga adlaw. Niini nga gabiuna, usa kini ka pinasahi nga programa nga ato nga gihimo nga matapos sa 40 ka mga adlaw. O kining inyong alagad istorya kaninyo nga magdala sa pulong sa Ginoo sulod sa 5 ka adlaw sugod niini nga gabiuna. Og ang general team nga akong pagadalon kaninyo mga higala og mga kaigsunan, the Bible and Inspiration. O gikan niini nga general team, aduna kini 5 ka mga subtopic. O ang 5 ka mga subtopic mo'y atong tun-an sulod sa 5 ka gabi. O ang una niyana is the origin of the Bible. Nga karong gabi mauna ang ato nga pagatun-an. O sunod nga gabi mosunod ang the truth about prophecy. O human mosunod ang creation and inspiration. O dayon ang ikaapat mosunod ang the Bible can be understood. Can the Bible be understood? O gonya ang ikalima mao ang the foundation of truth. So mao kana ang mga subject sa ato nga pagtuon sulod sa 5 ka gabi. Og niining gabiuna na sentro ang atong pagtuon sa the origin of the Bible. Diin man gikan ang Biblia. Mao kini ang ato nga sentro sa pagtuon niining gabiuna. Diin man gikan ang Biblia. The origin of the Bible. Sultihan ko kamo mga ligugma nga mga higala og mga kaigsunan nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Og ang Biblia aduna kini siya'y 66 ka mga libro. Og sa iyang 66 ka mga libro adunay 22 ni ana ang nagahisgot sa history o sa kasaysayan sa kalibutan. O gunya, ang 21 ni ana nagahisgot sa propesya sa Biblia. O ang another nga 21 ni ana nga libro sa Biblia, kini mga sulat sa mga manululat sa Biblia. O gunya, ang duha ni ana is primary poetic o mga balak. O mao kana ang naglangkob sa 66 ka mga libro sa Biblia nga pulong sa Dios. O gabi ba ninyo nga ang Biblia, ang pulong sa Dios, gisulat kini siya sa mga 36 ka mga manululat. Adunay hari, adunay farmer, adunay general, adunay lawyer, adunay tax collector, adunay adunay mga mag-uuma o nagkalailahi nga sari sa mga tao ang nagsulat sa pulong sa Dios. O ang ato nga kahibulungan, nga mahibulong kita, nga kini nga mga magsusulat, nasulat ang Biblia, ang pulong sa Dios, sulod sa 1,600 ka mga katuigan, 1,600 ka mga tuig. Pero ang mga manunulat, ilang gisulat ang pulong sa Dios, ang Biblia, nga wala nag-contradict, but they are in harmony with each other. O kini nagpasabot nga ang pulong sa Dios, usara ang author niini. Ang Biblia, usara ang author niini. Ang author niini, mo ang atong Dios sa langit. O mao kini ang swito nga atong pagatunan karon, the origin of the Bible. Nga kinsa man ang sinugdanan, diin man gikan ang pulong sa Dios. Ug mapatud-an pa ba sa Biblia nga ang
ang Biblia iya gayud sa Ginoo, nga iya gayud kini nga pulong. Ug mao kanay tubagon nato sa atong pagtuon nini nga kagabion. Ug ang una nga pangutana nga ato nga pagatubagon mao kini: who give the prophecies of the Bible by means of the Holy Spirit? Kinsa ang naghatag sa mga tagna sa Biblia pinaagi sa balaan nga espiritu? Kinsa man ang naghatag sa propesya sa Biblia? Nga kung ato ning masayran, manghigugma ko mga higala ug mga kaigsunan, maghatag ka nato og dugang kadasig og kalig-on nga mupsali gayon sa pulong sa Biblia. Ug unsa ang nasulat dinha sa Biblia nga maoy nagagiya sa mga minilyon ka mga katawhan nga nakatag sa tibok nga kalibutan nga nagatuo sa Biblia. Ato kanang matubag diha sa ikaduha nga Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. For the prophecy came not in the old times by the will of man, but holy men of God, as they were moved, holy men of God speak as they were moved by the Holy Ghost. Wala kuno'y propesya nga miabot, pinaagi lang sa kabubuton sa tao. Pero kini sila gigiyahan, gimanduan sa balaan nga espiritu. Og mao'y hinungdan nga ang mga balaan nga tao sa Dios mao ang nag-istorya og mao ang nagsulat sa pulong sa Dios nga mao ang ato karon nga Biblia. Kinsa ang naghatag sa propesya? Ang naghatag sa propesya ang atong Ginoo. Pinaagi sa iyahang nga manunulat ang mga balaan nga tao, pinaagi sa mando sa balaan nga espiritu. O gani ang unang nga Pedro, kapitulo 1, bersikulo 10 o ngadto sa 11. Ang mga manalagna naghatag og pagtagna may tungod sa grasya sa Dios alang sa mga katawhan. Og sila nagasusi may tungod sa kaluwasan nga gitanyag niini. Og atong mabasa sa bersikulo 11 nga ang Espiritu sa Dios ni kunsad sa mga manalagna sa karaan. Og unya nagasulti og unsa ang mahitabo sa ministeryo ni Ginoong Hesus sa pagabot ni Ginoong Hesus unya dinhi sa kalibutan. Gisulat na sa mga propeta layo padaan ang mga pag-antos og unya ang mga ug ang himaya nga magasunod human sa pag-antos ni Ginoong Hesus. Kini nagpasabot nga ang pulong sa Dios nga karon naa sa ato nga mga puloy-anan nga naa sa Biblia, kini gikan sa Espiritu si Ginoo, Espiritu ni Ginoong Hesus nga mao ang nag-inspire sa mga manululat sa Biblia o kita gayud makasalig nga ang pulong sa Dios nga ang Biblia iya nga pulong sa atong Ginoo, pulong ni Ginoong Hesus o gikan sa balaan niya nga Espiritu. Karon ang sunod nga pangutana. How much of the Bible is inspired by God? Pila man ang pulong diha sa Biblia nga gituga sa Ginoo. Unsa man ang ginaghanon sa basahon. Kana bagyong 66 ka libro sa Biblia ang gituga sa Dios og iyang ginabalaan nga maoy mahimong giya sa atong kinabuhi? Or pipila lang bakaha niini? Gitubag kini ni Timoteo sa ikaduha nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 16. All Scripture is given by God. All Scripture is given by inspiration of God. Tanan, gituga sa Ginoo. Ang pulong niya. All Scripture. So, buot ipasabot, ang tanan gyud gituga sa Ginoo. Ang tibuok sa 66 ka mga libro sa Biblia, gituga sa Ginoo. Dili kita makaduha-duha ni ini, kay mao kini ang iyang giingon. O dinhi usab
gipadayag sa Ginoo ang iyang plano. Nganong iyang gipadala ang iyang nga pulong? Nganong iyang gituga ang iyang pulong? Nganong gitugan niya ang Biblia? Alang kanato. Atong makita mga higala o makaigsunan nga ang Biblia gituga sa Ginoo kanato nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo for doctrine, sunod for reproof, alang sa pagbadlong, for correction, alang sa pagpanuliid, unsa pagyud, for instruction, alang sa pagpamadlong, aron ang alagad sa Ginoo, ang tao sa Ginoo, makalakaw sila nga putli og matarong. Ang Biblia gi-inspired sa Ginoo. Ang Biblia gituga sa Ginoo. Iyang pulong og dako og kahimuan alang sa matag usa kanato. Ngani kun kita magatuon sa pulong sa Ginoo, bisan unsa pa ka makasasala sa tao, kung iyang dawaton ang pulong sa Ginoo, mausab ang iyang kinabuhi. Doon ako'y uyuan, ngay labihan yun kabugoy kayo sa tanan. O sa iyang pagkabugoy, niabot yun ang panahon nga napriso siya. Pero nahimo nga panalangin, nga sa diha nga napriso siya. Kay ang pulong sa Dios miabot kaniya sa prisuhan. Ogon niya, na dito siya nabautismuhan og nakaalagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, manginigugma ko makiigsuunan, gikan kaniya og dunay gahom sa pag-usab sa ato nga kinabuhi, nga magasunod kaniya nga ingon matarong og putli. Ang sunod nga pangutana, nining gabiuna sa ato nga pagtuon, who revealed the future to the prophets through the inspiration of the Holy Spirit? Ha? Kinsa ang nagapadayag sa umarabot ngadto sa mga managna pinaagi sa balaan nga espiritu. Ang tubag niya na ato nga makita sa Amos 3 versikulo 7. Surely the Lord God will do nothing. Dili ang Ginoo maghimo og mga butang. Tabisan unsang mga butang. But He revealed His secret into His servant the prophet. Ang Dios di maghimo ni bisan unsa nga butang. Kung dili niya una itugyan, dili niya ipadayag sa iya nga mga propeta og unsa ang manghitabo sa unahan. Ug nindot kayo nga ato nga Ginoo sa di pa mahitabo ang mga butang sa kalibutan, iyan ang ipadayag kanato aron mahibalo kita, maawir kita sa dagan sa kapanahunan. O atong makita sa ato nga screen ang damgo ni Hari Nebuchadnezzar nga giinterpret ni Daniel nga pupita sa Ginoo ang kasaysayan sa mahitabo sa kalibutan gikan sa Babylonia, paingon sa Medo-Persia, paingon sa Greece, paingon sa Rome, o hangtod sa divided kingdom. Everything was revealed to God. O kita nga makatawan sa Ginoo, dili kita mabalaka, dili kita murag caught unaware, tungod kay nganuman, nahibalo kita og unsa ang mahitabo sa kalibutan, sumala sa gipadayag na si Ginoo. Kay mauna ang iyang pulong, nga gusto niya nga iyang makatawhan mahimo nga ma-aware sa tanan nga butang. Ang sunod nga pangutana, did the prophet recognize that their message were from God? Ang ilaha ba nga, ang mga propeta ba nag-ila nga ang pulong nga ilaha nga gisulti, nga ilang gisulat, gikan ba ni sa Ginoo? Mga igsoon, aniya ang giingon ni Hari David. Sa una, kaduha nga Samuel 23, versikulo 22. Si David nagingon, the Spirit of the Lord speak by me. Ang Espiritu sa Ginoo nag-istorya kanako, and His word was in my tongue. Ang iyang nga dila, ang iyang pulong naasa ko nga dila. Buti pasabot nga ang gisulti ni David, iya gikan sa Ginoo. Ang Book of Psalms, pulong sa Ginoo nga gisulat ni Hari David. Unsa pa giyon? Si Jeremias nagingon,
Then the Lord put forth his hands and touched my mouth. And the Lord said unto me, Behold, I have put my words in my mouth. So, ang kamot sa Ginoo naghikap sa baba ni Jeremias, o unya sa diha naghikap kini, ang Ginoo nagbutang sa iyang pulong kang Jeremias. Mao nga makasali kita nga ang libro ni Jeremias nga iyang gisulat, gikan kini gayod sa Ginoo. Si Ezekiel, ang Ginoo nagsulti kaniya, og matod pa si Ginoo, ngadto kang Ezekiel, and thou shalt speak my word to them. Isulti kanilang ako mga pulong. Maminaw sila o dili maminaw, pero isulti nimo ang ako nga pulong. Kay sila mga masupakon nga mga tao. Ang Ginoo nagbutang sa iya nga pulong, sa iya nga mga propeta, sa iya mga balaan nga tao, nga maoy ato karon nga ginabasa, nga maoy nagiya kanato sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Bisan si Zacarias, ang amahan ni John the Baptist, sa diha nga napuno siya sa balaan nga espiritu. Siya nagsulti nga sa pagkatinuod ang Ginoo nakig-istorya sa mga propeta sa karaan nga mga panahon. Iyang gi-confirm nga tinuod gyud nga ang pulong sa Dios iyang gihatag ngadto sa iyahang mga propeta nga mao nga narikod sa balaan nga kasulatan nga maoy giya sa ato nga pagkinabuhi. Ang lain na sad nga pangutana, sa unsa man nga paagi, by what means? By what means si John nag-ingon nga ang Book of Revelation gihatag? Atong mabasa ang Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 2. This is the revelation of Jesus nga gihatag kaniya sa Ginoo o gikan ni Ginoong Hesus ngadto siya mga manulunda o gikan siya mga manulunda ngadto sa kang propeta nga John o gikan sa John ngadto sa 7 churches o ngadto sa mga katawhan. Ang pulong sa Dios gipadayag alang kanato nga gikan niya ngadto kang Ginoong Hesus siyang manulunda ngadto siyang propeta unya ngadto sa matag usa kanato. Dili kaduha-duhaan nga ang iyang pulong mao ang iyang gihatag kanato nga moy atong sundon sa ato nga kinabuhi. Unsa man ang mahitabo sa diha nga kita mubasak o kita maminaw sa pulong sa Dios. Sa padayon si Juan nagasulti kanato sa Juan Kapitulo 1 versikulo 3, Blessed is he that readeth, o blessed kadto usad nga nagabasa siya nga pulong sa propesya, and keep those things, o nagatuman sa gisulat sa propesya kay ang panahon haduol na. So bulahan ang tao nga nagabasa o nagapaminaw o nagatuman sa pulong sa Dios. Pagkanindot kayo, nga kamo karon nga naa dinha sa inyo nga Hope Channel nagatanaw, diha sa TV, diha sa internet, o diha sa YouTube, bulahan kamo nga naminaw o nakabasa usab sa pulong sa Ginoo. Kay hapit na ang iya nga pagbalik. Og akong gusto nga i-reveal pag yun ninyo, mga nahigugma ko nga mga higala o mga igsoon. Nga ang pinaka-importante nga discovery sa atong pagbasa o sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang pinaka-importante nga angay nato nga madiskubrihan sa pulong sa Dios. Nagaingon kanato sa Juan 5, versikulo 39. Search the Scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they which testified of me. Kita nagatuon sa kasulatan, kay kita nagatuon nga makabaton tao kinabuhi nga dayon, pinakalindot na siya, nga makabaton tao kinabuhi nga dayon, nga dili na ta mamatay. Nindot kay na nga discovery. Pero ang pinakanindot nga akong nakita, mao, nga ang discovery nato, nga ang pulong sa Dios,
Ang Biblia, gikan sa Genesis, hangtod sa pinadayag, kini nagapamatuod, mahitungod ni Ginoong Hesus. Amen? The discovery nga gikinahanglan nato, nga makaplagan gikan sa pulong sa Dios, sa atong pagtuon sa nga pulong, mao nga si Jesus, anaa sa nga pulong. Nga si Jesus mao ang Ginoo, si Jesus mao ang ato nga manuluwas, nga gikinahanglan, nga mabatnan sa inyo ug sa ako nga kinabuhi. Kay kon magtuon kita sa pulong sa Biblia, sa pulong sa Dios, unya di nato siya makaplagan. Mahimo nga sayang ang atong pagbasa, nga wa nato siya makaplagan, nga nahimo nato siyang Dios og manuluwas sa ato nga kinabuhi. That should be the greatest discovery sa atong pagtuon sa nga pulong, kay maoy tuyo sa Ginoo nga iyang gipadayag ang iyang nga pulong aron atong makaplagan si Ginoong Hesus nga maoy manluluwas sa kalibutan. Gani ang the hidden parable, ang mao ang pulong sa Dios. Pero ang bahandi, the hidden treasure is Jesus. Ang parable sa the pearl of the great price, mga igsoon, ang pinakabililhon nga pearl nga nakaplagan sa mao nga merchant, sa mao nga negosyante, it represents Jesus. So, Jesus is the treasure. Jesus is the pearl nga atong makaplagan sa pulong sa Dios. Nga maoy pinaka-importante nga ato nga makaplagan. Kay ang author sa pulong sa Dios mauna ang atong Ginoo nga gusto niya nga makaplagan nato si Ginoong Hesus nga maoy ato nga kaluwasan. Mga kaigsuunan, dili kita magduha-duha sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo maghatag kanato og paggiya og kaluwasan. Nagaingon kanato dinhi sa Hebrehanon kapitulo 1 hangtod 2 nga God who at sundry times and in diverse manner speak time into the fathers to our prophet. Nga ang Ginoo sa nagkalalain nga mga paagi, siya nakig-istorya sa mga atong mga ginikanan ang mga propita sa karaan nga panahon. O unya, niining ato karon nga panahon, ang Ginoo nakig-istorya kanato pinaagi sa iyang anak, that is Jesus, spoken unto us by His Son Jesus, nga iyang gitudlo nga mao ang manununod sa tibuok nga kalibutan og mo hinungdan nga ang tanan nga mga butang nga gihimo ning kalibutan alang sa iya nga anak, nga alang sa pagpasidungog og alang sa maya siyang anak nga kinahanglan atong mabatnan sa ato nga kinabuhi. Mga kaigsuunan, ang Biblia maoy basahon sa Dios. Tungod kay kini nga pulong mutindog sa kahangturan. Ang iyang pulong gikan kaniadto ug hangtod karon magapabilin kini. Magapabilin kini. Ang giingon sa Isaias 40 versikulo 8, ang the grass withereth, ang balilik malaya, og ang bulak malarag, pero ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Mao nga angay gayud kita nga mosalig sa pulong sa Dios kay magapabilin kini hangtod sa kahangturan. Si Job, nagaingon siya, it would be well for us nga mas maayo alang kanato nga ang ato nga pagsalig isalig nato kini sa pulong sa Dios. Nga kita mo salig sa pulong sa Dios. Nga sama sa pagsalig ni Job. Kung sa giingon ni Job, neither have I gone back from the commandments of His lips. Nga wala ako miatras, nga wala ako misubo,
nga misibog gikan sa sugo sa Ginoo. Nga gikan sa iyang sugo sa iyang mga ngabil, wa ako miatras. Kung dili akong gihatagan og bili, I have steam. Gihatagan niya og dakong bili ang pulong sa Ginoo nga sama sa iyang pagkaon sa matag adlaw. Nga gani iyang giisip nga ang pulong sa Ginoo mas bilihon pa, mas kinahanglanon pa siyang pagkaon sa matag adlaw. Mga kaigsunan, gikinahanglan nato nga mosalig ta sa pulong sa Ginoo. Gikinahanglan nato nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Gikinahanglan nato nga ang iyang pulong mo'y mugiya ka nato kay ang iyang pulong kasaligan o mulungtad sa kahangturan. Mga igsoon, sa katapusan, adunay pangutana alang sa matag usa ka nato. Ikaw ba nagtuo nga ang Biblia pulong sa Dios? Ako nagatuo sa hingpit, mga igsoon, nga ang Biblia pulong sa Dios. May gahom nga makausab sa imo og sa ako nga kinabuhi. Og may gahom alang sa imo og sa ako nga kaluwasan. Ang ikaduha nga pangutana, I will spend time to read and study the Bible to know more about Jesus and allow Him to change my life forever for the better. Inyo bang tugutan? Ato bang himuon, mga higala o mga igsoon, nga kita mutuon yun sa pulong si Ginoo, nga atong makaplagan si Ginoong Hesus, o atong tugutan nga siya mag-usab sa imo o sa ako nga kinabuhi. Dili ka mausab, dili ko mausab sa akong kinabuhi, kung dili si Ginoong Hesus makaplagan nato o himuon nato ang Diyos sa ato nga kinabuhi. Tun-an nato ang iyang pulong, aron mausab kita og makasunod sa iyang kakabubuton. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Ug sa pagtapos, ako kamong gihangyo nga idungo natong atong mga ulo sa pagampo. O Dios namo nga na ikaw sa kahitasan sa mga langit. Dalaygon ikaw Ginoo sa walay katapusan. Ganining gabiuna among natun-an ang imong nga pulong. O karon wala nami pagduha-duha nga ang imong pulong, nga ang Biblia imo nga pulong, o kami makasalig niini, kay sa amo kini pagatunan, maghatod kini kanamo sa kaluwasan, o maghatod kini kanamo nga makaila kami ni Ginoong Hesus, nga imong gipadala, nga kung kami mo salig ni Ginoong Hesus, makabaton kami sa kaluwasan. Salamat Ginoo nga nining gabiuna, kami Ginoo, magasaad nga mutuon pagyud og dugang sa imo nga pulong, alang sa pagkinabuhi nga Dios nun, og alang sa among kaluwasan. Salamat, ining higayon nga miabot ka namo, nga makalakaw kami kauban kanimo, sulod sa 40 ka mga adlaw, sa matag gabii, sa programa nga gihimo dinhi sa Hope Channel, o sa mga Hope Channel sa Facebook o sa YouTube, nga mao ang mahatod kanamo sa kamaturan. Salamat nga imong tubagon among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.